Tanawa daghan ang adto. Para nimo. Basta na ako ning panihapon. Yes. Asa mo kumin? Hi guys, ako na pa din si Terry Burst. Dito ko sa Alicia, nakauli na ko. Si Marangkay, naghimo man si Zaog kanang nay bud-bud. Kaya ni order. Busy lagi sa Marangkay, daghan ng order ni karon. Ang tabangan, ako lang may muhatid. Ado sa ila Sir Abay. Kay, may order man si Sir Abay, og balag 50 ka buok. Ako, wa pa da sila programa og si Mayor. Kay si Mayor, tapos ko nang upload sa programa na pa sa Gilakaw. Mga kura. Man bud-bud na. Yeah. Yato din sila si Rabay. Na magmotor mi. Kaya nang uwi ang pag-anak ni Manang. Motor ako nang. Magbalik niya dito, ibalik ko. Kaya naman sila si Rabay. Kaya suman. Naghana, rabagata. Dagang ba na nagkisuman ni Manang? Sir! I-vlogs ako! Sir! Kaya sir dia. Karang ka, gwapo ka zo. Uy, di mo mailang ngit-ngit man, sir. Alas lamdag. Nara, sir na. Kasi, nanay. Kani, nai-apply na eh. Galawa na eh. Kana, amin ko. Kana. Nara, sir. Kana dading. Dia sila, apo ni mga lula. Kuaning tatay, mga igagaw. Muli ba sa kuskuan, mga buwak ni sir, kaya daghan ka adyo. Mali pa man dyan magtanaw-tanaw buwak lagi. Among pakitaan, sa isang buwak, ara ka daghan ang katod. Sa una, pamul mo, ati dading. Daghan na dyan buwak ni sir, ha? Dyan dapat si Zay kuan, ha? Mga kaktos, hala, mga cute lagi ni sir, lamiyon. Nang-apply. Diyan ka ni, palo-palo man ni siya. Karaan ni siya, palo-palo, mura ka man ni siya. Tapos diyan ka ni. Nga nang buwak ka ni. Milyon na. Ha, milyon na rin ko na ning buwak ka lang. Ba't sige makarato na sir, kaya milyon naman sir. Gato sa ka nag-vlog pas. Nga, kaya sir, sa ning buwak ka sir, lamay lagi siya. Gato, ano sir? Kuha na, allocation na. Wow, lamiyon. Allocation na. Kana mga, wako kay Baos, mga nganda na upa. Panila niyan po na ko yung sa bahay sa upas dyan na buhay ka dyan ha. Lamiyon. Hala di apod. Murag naskoan, lasang. Lamay sa tanang kay murag sa plastik. Wow, nalipay ka dyan ko takos buwak ni sir. Ang maghana. Sir apod, lamiyon sa maning buwak ka sir. Bawa ko kay Sir! Parang kanay sa tanaw mo naman nanaw. Guys, kailan mabunan ng libgos? Kaya mutubos juta kanina. Ako na mo kuspolis po. LG mo ko siya. Kanina libgos, lamin isa sa sabon, sa gulan ng kamunggay. Ang komunito, naghangan sila si Rabay. Nagkalat-kalat sa mga juta. Na! Tanawa, naghanang kato. Para nimo. Basta na ako na panihapon. Yes! Asa mo kumin? Lula. Sir! Gagawin sila lang sir, kang pamuniton sir. Tanaw sa ninjo ha. Kahaning pamuniton ni mga libgos kaya sabunon sa gabi sa gulag kamunggay. Lamin ni si Zanani, dighani vitamins. Alami agad ni sabon. Sa gulang nagkamunggay. Vitamins gadud ni. Wow. Iganahan gadud ko. Daghana mga gadud sir. Nanubo. Pwede magdunaw ko na kahit ganahan na ako. Di lagi. Yes, sir. Ala. Di man ihugo ni nga ni. Mukhang kung nga ni lamin ni sabon. Basta man sir nga tag 250 ang kilo na. Vitamins ni. Naa, di ada repair na. Hala, ang daghana gadud. Monig ko ani manang. Isang Sir. only son. Da guys, garami daghana. Munggawas na rin garang ting dagdag. Muna yan, daghana tapok-tapok. Pakaso, ano sa garaning panihapon, ano yung sabutang kamungkain sa gabi. Diyan, nakarana kung usa kasulupin nga libgus. Sa gabi, amo ni lutuon sa bahay. Sigang panihapon, ay dyan naman ni. Sus, alam nga dyan ng lamiya, daghana ni vitamins. Sir! Muwari na me! Ah! Dalakos bahay guys! Nda dia. Dia raglip gus sa kasalupin. Aning lutuon karon. Lawodon. Kay, kuha man rin sa among karon pista pero wa mi naghanda. Kay, kuhaan, COVID lagi. Sa ining hawanan.
Hindi ko man naghawan, bukuhan na pagkugang mong kayang isagol. Lami na ni. Nah, ara dun nila niya, higup-higup sa ako unsa. Higup gud-gudan ni karon. Tambo ni kabuhi. Ya, daghang kamunggay. Mga tambak pa kamunggay na nanay. Busuk. Kay di sa kumukuha na lang kuha lagi karni. Kay makarako na sa matog bilbil. Mga kolesterol. Mao sa paning kamunggay kay nami paning kamunggay badaghang paning vitamins. Ay yan na. Yan na. Tabi ko karos dili. Tabi ko karos sarong dali. Kay katasan ako. Yan. Tama sa kong karos yan. Katasan kunay. Maganda higap po niya. Higap po sabaw. Dali halagi pag uli na daris bahay. Ikabuhin na pagkusban. Hindi. Mau to pagkabuta be ganggi panud to kuan na sampurado. Dasa nai. Tabang ko ba. Harus. Gawin na sana karos orang madali kay kita sana lagi ko higap to guna ng sabaw ng libgus. Limingan sila. Ini nga ako nga ng sudan. Duga na dyan kung panahon ng kakawaningan na, libgus. Dasa nai. Tabang ko ba. Harus. Gawin na sana karos orang madali kay kita sana lagi ko higap to guna ng sabaw ng libgus. Kay limingan sila. Ini nga ako nga ng sudan. Duga na dyan kung panahon ng kakawaningan na, libgus. Lahi ang patong uwaping tayo. Dahil lahi po ng libgus, lahi po ng libgus. Kaya libgus lagi. Karang libgus guys. Gikan na siya karang may mga dagdug. Sig parang dagdug dahil mga libgus muturok sa mga juta. Motong mo ganay gisurtean nga kung ganina pagato sila si Rabay. Kay dahil nga ni libgus na nurok sa puno as ilang lubi. Sinanay kami na mas naiduha. Mga daris po rami. Kaya busy pa man si Zegi Lakaw. Sa mayor po dapat. Busy pa to. Busy na lagi mga kuan. Trabaho. Busy na trabaho. Busy na trabaho. Kay tinguha naman. Kuha po kong panakot. Ini kumadani. Kaya naman titinan sinanay si Bujas sa amang tagtukrahan. Kuha kong pinakapuno na eh. Ang kuhaan. May bumay na na. Si Bujas sa nga dahunan. Lamin lagi dari bukid. Kaya dito ka mabuntas. Ada kayak mga kamunggay. Nja. Ganas. Ganta. Karon ang mga guys. Pista. Senyor San Agustin. Nja. Huwag may naghanda. Kay kuha lagi. Tinglisod. Paiting na COVID. Kaya huwag na kwarta. Isiguro madad pahit sa bugas. Kay nana may mga sudan. Mga utangan. Bahalag. Kuan, ang kwarta jud mo karon siguro jud palit sa bugas. Mo gid sa may maghanda. Pasensya sa jud mo. Katong nay sa una nga naimbita dari pista. Karon wa jud, sorry naman jud. Kay zero jud mi karon. Sunod na naman puhon tuig ug kalues Ginoo. Wala COVID na naman pista. Ninja baro to guys, magkuhan sa ako. Asa ring tawasan rin. Diyan ako sa buhan. Niho ko na, automatic na. Asin na na, kaya nakahaling naman rin siya. Dahil nagpabukon sa ininit, mga nagdritso na naglunod. Aglibgas na. Apil din mo kawan na ni guys, ninja mo luto na. Ala, nalunod na. Grabe. Nagsuwa na kong panihapon. Dahil nagsabaw sa libgas, dahil nag-aso-aso na. Manihapon namin karon. Arang kalami, kadyo, gamusudan. Kamunggay nga sa gulag libgas.